karadyo ani ana sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makainlove o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Lulas boy. Gikasal naman mi. Ako naman siyang asawa. Doon naman ko'y katungod niya. Ug doon na siya obligasyon ako. Mugawas ko parik. Uy, dali-dali ang siya suot sa iyong kwarto. Palik na kong suot eh. Matog na lang ko nga. Matog na lang ko sa way kusmod. Kisa man eh. Huwag kong kaiday ng nambira. Hello? Mateo? Jessa? Daman pagyugol nga fake news yun. Otherwise, dili ka makatubag sa akong tawag karon. Kipagdas na ako eh. Anong ako man tutong gitubag nga? In the first place, anong number mo to? Sipiat ko na. Ay, asula. Huwag magdiyapan ko do kaab. Alas 2 kape naman, sa kadlawon. Tagka na bunutan ang salida. Mubasa na ng kopi. Wait. Kalit lang ko nahinom doon na. May gisulti ang todo ang doktor. About sa libido blocker nga akong gitake. Temporary na niya. Kana kung gusto ka nga magpadayon pang normal ang imong function isip lalaki. You know what I mean? Di ni pwede mo padayon. Normal mo kong lalaki. O minyo ko. Di ko pare suma sa gisulti atong tindira sa pharmacy nga akong gipalitan. Pare ka, sir? Ipalit mo ka ni. Hindi ni pwede magdugay. Hindi ni pwede. Kinahanglan ako ning i-discuss ni Jo. Pasensya na ka ha. Maura ni akong giandam nga pamahaw. Tortilyang itlog ra gyud og hotdog og sliced bread. Og kape. Niduta sa kong pamati, oy. Ha? Yandaman gid kog pamahaw sa kong misis. Sige, mga na ta. Og, umana ni Jo. May importante yun nga istoryahan. Okay. Unsa di ka mo istoryahan? Importante ko no. Mamauli na kami. Maputol ka ha ang honeymoon. Ay, maayo unta. Ganun dugay na nahuman. Ay! O hugas, ang gamay raman unta na. Sorry ha. Nabasa na lang hinoon ka. Okay, Ray. Gilok mo ko kayo dunggan good. Sorry good. Blok kan dekas dunggan. Ha? Ari sa ta. Tiwason pa rin ako gugas. Unya na na. Noon sa man ni siya. Gikulbaan mo kong kalit. Mag-istorya sa ta, ha? Okay. Nakuyawan ka? Ha? Kuan. Pwede buhian na ni mo akong kamot? Di pwede. Oh. Mas maayo nga kuptan ako imong kamot aron makasabot ka nga. Kini nga akong isulti nimo, gikan gyud sa akong kasing-kasing. Oh. Una sa tanan. Mangutan ako nimo. Nisingkin naman nimo nga minyong ata.
Kung wa pa, painom-duman ti ka. Minyo na ta, Jo. Ikasal ta. Og legal ang atong kasal. Nahadlok ka na ko? Kahadlok ka na kugnaw? Dili man. Hindi mo di ay. Pero murag nahadlok ka na ko. Sorry, pero Huwag na kay feelings na ko, bisang gamay. Oh. Okay. Sige, ikaw na sa'y sulti. Ako na sa'y maminaw. Ha? Kung unsay na sa imong manahuna, isulti. Promise, maminaw ko. Wa ko kay baw kun unsay akong isulti. Okay. Anin na lang. Magpiayo naman tano. Oo. Asawa na ti ka. Imo na kong bana. Kay ba magitingali ka unsa ang magtiayon, di ba? Mateo. Okay. Na kay isulti? Sige, isulti. Ayaw kay igog. Ayaw panagana. Pwede ra ko musulti? Pwede rin good. Pero Ayaw lagi ka igog. Jo, hinumdumi nga imo na kong bana. Og ang atong purpose kanong naata dining dapita, mao nga manikamot nga magka-close ta. Nga mawa na ang invisible nga pader nga nag-uwang na to. okay, sige. Musulti na ko. Ganina raman kong kasultihon pero nanagana lang ko. Ayaw na lagi panagana. Isulti na. Ako lang ihonghong ha. Ha? Maikog magyugugod. Maikog ka? Oh. Okay. Sige. Ihunghong lang. Sige. Sige. Naakay kog mo. Sorry. Sula. Karon pa man ko mauwa og ingon ani ka grabe. Nabakoy naong nabakakoy naong igatubang niya. Badya tawi. Aray. Ang sing-sing na ikaw pagod. Skitay. Lami ay siya, gits. Lami ay siya, gitong hilak. Bakit kayo? Sus! Nindot naman unta pa ito akong diskarte. Padung naman unta tos angay nga padulngan. Nindot naman unta kayo to. Pero, asulas kog mo, eh. Wa palagi siya mugawa sa banyo. Ni CR na lang ka siya. Ni CR na lang tingali. Tiwaso na lang to na akong giugasan. Anong wa man gapon siya mugawas? Tungkol sa presya sa sud. Okay ra ka to siya. Magtiayo na ta. Asawa na ka. Imo na kong bana. Askag na unsa to siya sa. Ako lang sang piton, be. Di gid ko kaharong og atubang niya. Mauwaw gid ko. Unsa pre na ko pag-awas ha? Mateo? Mati? Aska, gitawag na ba kong mati? Kalamira ba untas pamati? Mateo! Jo! Okay ra ka? Dili. Ha? Uy, hala! Naunsa man day ka? Unsa may ako'y katabang nimo? Sod lang sa imong kwarto. Ha? Di ko kagawas mo na ka. Ngano man? Mauwaw ko nimo. Ha? Mingaw na.
gusto na tingali siya sa iyong kwarto. Ang mugawas na ko. Uy! Nganong mauwaw man ka? Ikaw na ba nag-ingon ako nga dili ko angay mauwaw nimo. Kunya ikaw, mauwaw ka na ako. Um, Angay bago dito ikauwaw? Natural naman to. uy. Wow, bitag-gid kayo to. Ayaw lagi ka uwaw. Dili man to angay ikauwaw gud. Wa ka makatawa? Um, Katawa na hinuon ka. ako Katawa ka no? Ah, Tanawa ra. Katawa lagi gyap. Katawa gani karon no? hmm? Imo mo gani kog katawan. Pero wa may laing tao. Kita ramang duha. Og ingon man ka nga dili ta angay mauwaw kay Nalingaw ba mo? O naglagot? O gigilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!